Kaler, maayong hapon. So voice over na sad ang inyo ha. Insi karon guys kay tungod sa kasaba sa atong video. So daghang mga na nagtingog. So karon kay nagbuhat na sa tao flowers no. Then ang akong gamit kay taklob sa garapon para ma-sureball ang iyahang kalingin. Okay, ana ra ang diskarte sa usa ka crafter. Okay, so humana man ta sa yellow, light yellow. So ari na sa ta sa golden yellow. So ang atong buhaton ani is rose. So lain siya klase sa rose. So atwara na siyang inganaon diha. Atong ilukot-lukot. And then dili naman na siya mobalik no kay wire man na siya nga pino. So naka coat siya ng murag balhibok. So ana ra siya ka simple. So kung love nimo ang imuhang gitrabaho kay malingaw ra man sad ka, dili ka maboring. So ana ra siya kay prepare ni sa ato ang natay mga stocks nga flowers. So ana ra i-enjoy ang imuhang gibuhat. Kay ganahan naman sad ka ana. So ingon ana ang buhay crafter. So kung ikaw nga naara sa balay niya wa kay laing lingaw, nya ganahan ka nakay kuri-kurion, pwede ra sad ka magbuhat og ingon ani. So makwartahan naman sad siya nimo if ever na mga mo-order nimo, na mga okasyon. So at least malingaw ra ka sa imong gibuhat kaysa magtanga si manang. Ikapoy na ko pananom kay init kayo sa tanan. So ari sa ko diri magporma ko mga bulaklak. O see unsa siya kanindot. Nice siya, malingaw ra man sad ka, dili ka pulan kay lain-lain man siya color. So ingon ana ra siya hangtod nga malukot na nimo siya tanan. Ingon ana ra jud na. So grabe voice over karon. Kay saba kayo ang palibot na na nag-welding, na nag-usig ang iro. So dili na to malikayan no. So mag voice over na lang kita. Kay ingon ani man jud ni ang buhay pilingon vlogger. So parang naatay makuan. So ingon ani on ra. So tanawa. Hapit na ko mahuman. Hapit na nato mahuman ang ato ang flower nga rose kunuhay. So ingon ana ra siya ka simple. Sayon ra jud kaayo siya buhaton mga kois. So ana ra na siya ka simple. Ana ra siya ka simple pero mo takes time gyud na siya pod kay dili baya lalim pod pag porma-porma din ha. So ana lang jud pasensyahan nimo unya kanang malingaw ra sad ka sa imong gibuhat. So managid siya finally na natay rose, golden rose. So naaman tay daghan nga color kay naabot naman. So nag-order tag nag-stock ka ng mga lain-lain nga color. So malingaw ra sad baya ka. Pero after na ko ani is magbuhat na sad ko sa akong mga bags nga ang kuan, ang akong gigamit kay mga beads. Pulanon kay ko guys. Sunod magpainting na sad ko, maglibog ko sa akong gihuna-huna. So kani kay well nalingaw pa ko ani. So ato ani siyang kuan usa. Ang ato ang time ani. Daghan pa kay ko buhatonon. So that's it. Thank you for watching. Bye.